Mga igsoon, atong nadungog karon ang sambingay nga gisgutan sa atong Ginoo. Ug sa mga sambingay gikumpara sa atong Ginoong Hesus ang mahitungod sa gingharian sa Dios. Nga ang gingharian sa Dios daw mga igsoon sama kini sa usa ka liso sa mustasa ug sa usa ka binhi, no? Gikumpara kini ni Jesus sa duha ka butang. Una, ang gingharian daw sa Dios sama kini sa usa ka tawo nagsabod og binhi sa iyang uma. Nga diin kining maong binhi miturok kinig iyaha nga wala masabti. Ang yuta kuno maoy nagpatubo niini hangtod nga kini mamunga ug pag-abot sa ting-ani kini gayud pag-anihon. Mga igsoon atong hinumduman nga ang maong binhi nga gisabog mao ang mga pulong sa Dios nga gisangyaw kanato. O kining maong mga pulong nga gisabog kanato aduna gayud kini maayong epekto kanato ilabi na. Kung dili lang nato kini paminawon kundi puy-an gayud diha sa atong kinabuhi. Pananglitan sa pulong sa Dios nga gisangyaw kanato nga nag-ingon, paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Pag maluluyon kamo para kamo kaluy-an usab sa Dios. Panghatag kamo kay kamo usab paghahatagan sa Dios. So example lang kini sa mga pulong sa Dios nga gisabwag kanato. Pero kung ato lang kining buhaton og puy-an, mabungahon ug aduna gayud kini epekto sa atong kinabuhi. Amen. Apan kung ato lang kining paminawon, apan dili puy-an o buhaton, wala gayud kini epekto sa atong kaugalingon. Sumaw kini ang dako nga hagit kanato mga igsoon nga ang mga pulong nga gisabwag kanato dili lang kini paminawon kundili puy-an gayo diha sa atong kinabuhi. Kay matud pa sa gingon sa libro sa Isaiah chapter 55 verses 10 to 11, ang mga pulong sa Dios daw sama kini sa ulan nga nahulog gikan sa langit. Dili kini mobalik sa langit hangtod nga mabisbisan ang yuta nga maoy magpahimo niini nga tambok ug maoy magpatubo sa tanom. Mausab kuno ang mga pulong sa Dios mga igsoon nga samtang kini gisabog kanato mamahimo gayud unta kining useful kanato, magbisbis unta kini kanato sama sa ulan aron kita motubo gayud ug mamunga. Ug motubo ug mamunga lamang kini kung ato gayud kining sa akong gingon kaninyo puy-an diha sa atong kaugalingon ug apilan ug buhat. Sa Tagalog pa kailangan may kalakip na gawa, no? So mao kini ang hagit kanato. Ikaduha mga igsoon, gikumpara usab sa atong Ginoo ang gingharian sa Dios sama sa usa ka liso sa mustasa. Nakakita na ba mong liso sa mustasa? Ako wala pa pod, no? Pero sigon sa atong nadungog sa atong ebanghelyo, kining maong liso sa mustasa, mao kuno kini ang pinakagamay sa tanang mga liso. Pero pag itanom na kini og mutubo, mao pod kini ang mamahimong pinakadakong kahoy ug mamungag dagko. Mga igsoon, unsa man ang buot ipasabot kanato niini sa atong Ginoo. Gipasabot kanato nga gingharian sa Dios sama daw sa liso sa mustasa nga gamay kaayo. It started in a littleness and a humble beginnings. Ang gingharian sa Dios, it all started also in a humble beginning sama sa liso sa mustasa. Sama pananglitan sa atong pagsabot mahitungod sa Dios. Nagsugod kini sa wala, no? Di ba sa una, wa pa man ta makasabot nga adunay Dios. So nagsugod kini sa wala.
Ang mga tao sa kauna-unahang panahon wala gayon sila makaila ug masayod nga adunay Dios. Ug hinay-hinay silang nakaila sa Dios sa dihang nagpaila ang Dios diha kanila pinaagi sa pagpakatao ni Hesus nga atong Ginoo. People started to know God when God revealed to them in the person of Jesus. So nagpakatao ang Dios nga si Jesus pinaagi sa usa ka bata, humble beginning, no? Ang pagpaila sa Dios nagsugod sa gamay sa usa ka bata. Ug mitubo kining maong bata nga si Jesus nagsugod sa gamay nga bata hangtod nga midako. Ug sa pagkadako ni Jesus, nagsangyaw siya may tungod sa maayong balita. Nagtawag siya 12 ka mga apostoles aron pagtabang sa pagsangyaw mahitungod sa gingharian sa Dios. Kaniadto mga igsoon wala pay simbahan. Nagsugod lang kini sa gamay, no? Ang simbahan, ang pagsimba ginahimo lamang sa balay. Hangtod nga kini midako, natukod ang simbahan sama niini karon o karon dako na kaayo ug mikaylap na sa tibuok kalibutan. So kung atong tan-awon nagsugod kini sama sa gamay sa liso nga mustasa. So it all started in a humble beginning, mga igsoon, hangtod nga kini midako. So this is how Jesus compared the kingdom of God. Mga igsoon sama usab no kay naghisgot man ta og gamay hangtod kini midako. Ang ato usab nga ginagmay nga magibuhat nga mga maayo sa matag adlaw kung pirmi lang nato kining buhaton. The little act of kindness that we did every day to others, kung ato kining buhaton pirmi, this will lead us to greatness. Ginagmay nga mga mayong buhat apan kung ato kining pirmi nga buhaton, mamahimo kitang dako sa mata sa Dios. So mao kini ang dako nga hagit kanato nga kung gusto nato mamahimong dako sa gingharian sa Dios, bisan maghimo ginagmay nga buhat apan kung sa matag adlaw ato kining gibuhat, kung isumada kini, kung ingon pa kung ang binhi anihon na, kung anihon na ta sa Ginoo, pag-abot nato sa gingharian sa Dios, mamahimo kitang dako, no? Gamay nga mga buhat, little act of kindness will lead us to greatness. So ingana usab ang gingharian sa Dios, gamay nga liso sa mustasa hangtod kini midako. So mao kini ang mga challenges, mga hagit kanato, mga igsoon. Puy-an unsang atong nadungog, magbuhat og nga gagmay nga butang kay kini dako para sa Ginoo. Mga maayong buhat nga atong gibuhat sa matag adlaw. Amen.